and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Alang lamang kini sa mubabag sa akong tinguhang pagdagit ni Hazel. Limay mong mapakyas ko sa akong tinguha nga pag-angko niya. Tukay na ko nangandoy niya itong babayana. Kinahanglang makatilaw yun ko ni mo, Hazel. Narangi katulgar ako kagabi. Mingaw. Murag abandonado nga bayag. Ana lang gihapon ko diyang matog. Di ko magpalayo din Tuod ka siguro ko na makita ko rin si Hazel sa kumbento sa mga madre. Kumusta ang inyong lakaw, Nak? Wamabti ang salbay sa Senyor Emilio. Wala siya dito sa kumbento, Nay. Diin man di ay ka. Wala ay mo magkuyog ni Atty. Gomez? Kami ang nagkuyog, Nay. Gikan sa BIR, nakadawat og tawag si attorney. Nagpahibaw nga apil yun si Senyor Emilio sa Mibuga. Og may nakatip nga tuak ni dagan sa simbahan. Diin kilid din ang kumbento sa mga madre. Unsa? Unya inyo bang nakita ang salbahes? Wa na, Nay. Pero ganahan ko ditong dapitan, Nay. Ha? Nganong ganahan ka man dito, Nak? Ambot ba, Nay? Murag gid hapsay ang akong paghuna-huna kung tuwa ko dito. Simbahan man kaha ang tupad sa kumbento. O, Nay. Mao di ang hapsay ang imong panghuna-huna. Kay pulos man dool sa Ginoo ang namuyo didto. Tingali, Nay. Mubalik ka didto? Oh, mubalik ko, Nay. Pauban na unya ko na kamilan. Salamat kami abot ka na, Milan. Nga naman, Karen. Malipay lang ko nga makakita di mo nga way daotang nahitabo. Nakapugag yun si Senyor Emilio. Wa ko mahadlok niya. Ako mo ay nahadlok, Milan. Ngano ka? Wa na ko mauwaw nga mo padayagon sa may akong gibati diha nimo. O kung unsa kakabililhon alang nako. Oh, salamat sa imong pagbati, Karen. Pero nag-usik ka lang sa imong panahon. Giayo mo guba nga akong dughan tungod sa imong gibuhat ngadto sa kumahal. Kung gimingaw ka ni Hazel, kung nagkinahanglan kag kalipay nga si Hazel ang makahatag nimo, andam ko muhuli pa. Nabuang ka na ba? Oo. Nabuang ko tungod nimo, Milan. Dili ko gustong pasakitan ka ni Senyor Emilio. Labaw pang dili ko gusto magtanaw nimo nga mag-uol. Kung nagkinahanglan kag kalipay uban ni Hazel, andam kong itugyan ang akong kaputli. Karen, mahimo ba? Biya na din Ayaw pun nga akong kahason. Milan! Oh, biya na din Karen. Biya na! Kangilat sa kundam ko. Niyo kapag ayaw akong tutunlan, gilainan ko sa akong dam ko. Giilisan ako nuko sa akong mahal. Magkuha ko tubig. Kangit-ngit. Wa pagyoy buwan. Murag mitabang na ako ang kay gayunan. Oops! May mipasiga sa suga sa kusina. May nagtikaw-tikaw pas kumbento. Kinsa ka nang nagpasiga? Ang madre ka? Magbantay lang ko sa akong mga lakang. Kinahanglan, diili ko makasindol bisag unsang butang nga makahatag og pagtagad sa naa karon sa kusina. Tudak ko nga naa diha si Hazel. Siguroon ko lang kung may CCTV pa din Lisod na kung doon na. Kidali kong masakpan. Kinanglan sa mga mangandam ko sa akong kaugalingon. Lisod na kung maunhan ko. Mapapa
malubas ang tanan ko mga pangandoy sa kinabuhi. Niyan ko gustool. Tuol na kayo kang Hazel. Ang maong igam, di ko mahimong masayo pa. Igam ka to ni Hazel. Ni Adjo di ay siya. Marag naugahan gid ang akong tutunlanda. Tungod tingali ni sa ngilad na kundam ko. Mubalik na ko sa kwarto. Mga una ko, una matug. Yay, ipaong ng suka. Tingalig, matuog na si Hazel. Hain man ka ang pultahan din ha? Kailangan tago ko. Doon ay nag-roving. Tilima yung magdali-dali ko. Tulong ng nabakabala kining akong armas. Tingalig maalanganin ko og mapakyas pa ko sa pagdagit ni Hazel. Huwato na kumubalik ang gangit-ngit. Pila ka kabuok ang gwardya nining maong kumbinto. Niyan magid nako ang kamatuoran. Hanayon ko ang akong pagbiya din nga dana si Hazel. Hazel, nganong ikaw may nangunay din sa kusina? Ay, okay ra, sister. Nahibaw ko nga dili okay. Nakasiguro ko nga senyorita ka sa inyo. Maklaro baya sa imong pad? Hamis ug humok. Di ginato matagan ng dagan sa tong kinabuhi, no? Unsay buot imong ipasapot? Tinuod ang imong gituhuan, sister. Mabasa lang ning akong kamot kun maligo ko. Kun manghunaw ko. Maklaro baya? Mo'y namatan ko buot nga dagan o katabang sila sa aning mama. Dato gidi ay mo. May ako nasayran nga anak kong asyendero. Mausay ako nakita ang kabangis sa akong amahan. Ngadto sa mga katabang namo sa bay asyenda. Ingon man, sa gitawag niyag mga saop. Wagi ko masayod nga ang gingon niyang among asyenda. Iya lang daing inilog. O kumasayod nga mga matuod nga tag-iya. Nga mao ang mga ginikanan sa akong mahal. Iyang gipamatay. Hazel, husto na. Nangurog ka na sa kalagot, oh. Tingali bayag maapektuhan ang little angel nga naaron sa imong sabakan. Sakit kayo huna-hunao, sister. Nahibaw ko. Dili lalim sa imong bahin. Nga ang tao nga imong gitugyanan sa tanan-tanan nimo. Biktima di ay sa kahangol sa imong amahan. Laliman ka. Nag-antos ang matuod nga anak sa tag-iya. Husto na. Husto na, Hazel. Gusto lang yun nimong silutan ang imong kaugalingon. Pero timan ibaya, ang mag-antos sa silot mao ang imong baby. And for sure, gipaabot siya sa iyang amahan. Sigurado ko, sister. Oh, mauman di ay na. Ganun dili man nimo hatagan og gigayon ang imong baby nga makakita sa iyang daddy. Sister, unsa kay ako bahaton? Kung sa amang panagtipo ni Mahal, moabot ko na nga kayon nga magkaaway ming duha. Nga magkasiluay mi. Unya mo iyang isudya na ako ang gibuhat sa akong amahan ngadto sa iyang mga kinikanan. Hazel. Gawa sa kauwaw, usasabda sa akong gikahadlukan nga mahitabo. Dili ka ako mahilis kung isudya na nako sa akong mahal ang ginangatan sa iyang mga ginikanan. Gamhanan baya ang gugma, Hazel? Unsa sa imong kalibutan kung dili na buhaton sa imong mahal? Mahal ka gud niya. Busa ikaw ang tanan alang niya. Ambot lang, sister. Ambot lang. Okay. Dili na ta magkiskot mahitungod ana. Dali na. Apil sa among meditation aron mugaan ang imong dughan.
Nay, may gasolina pa ang jeep? Napaman dong. Ato ba yun ang iptubilan at itong pagpanlakaw nato? Mga duta sa syudad, nay. Imo na nasayran hain ron ang senyorita, dong? Ambot na ka. Kung husto bang kung kasing-kasing, nay. Gusto gina dong. Pareho gud mong duha nga in love kayo sa usag-usa. Labing siguro, wa sa mahimutang ang senyorita sa inyong panaglagyo. Gimingaw na kay ko sa kumahal, nay. Unya, manlakaw na ta? Nay Butoy, midool man to si Milani mo. Unsa may iyang tuyo? Espiya ka? Makalagot sa kanoy da? Abi kinanguta naman, espiya na? Wapaday ka maanad. Muuban ko ninyo. Unsa? Muuban ko sa inyong lakaw. Kasi ba nag-ingon ni mong manlakaw may si Dungilan? Ayaw na lagpamakak. Mangita na sa mong Hazel? Pwes muuban ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!